Good morning guys. Guys, nagpayong ko guys, kainit na kadto guys, nagaw ang cellphone maintan man. So na ko ipakita ninyo guys. Kuan siya guys kanang ay survivor siya guys. Survivor siya guys. Tanawa guys. Bisan tuod og nalukop na siya kanang naipalibot dito ng kanang kuan. For example, para nato vlogger or content creator. So diba, mag-upload ang talisod unsa-unsa atong i-upload sa boy unod sa kuan kay para lang ma-achieve ang criteria nga gihatag ni Boss Mita o ni Boss YT. So maningkamot ka nga ma-achieve nato ang criteria. So unsa na lang atong i-post niya, daghan kayong manaway nga unsa man ang mga video so na yang gibang post nga mo man lami o man di man interesting wala man tay makuha nga ng pagtulungan or learn. Nagaba nagpatong. Tanawa guys, survive gyapon siya guys. Okay. Survive gyapon siya guys. Bisag na ay mga palibot niya mga kipi, mga balili, mga tawa-tawa, mga unsa pa na din habusikad, pero survive gyapon siya guys. O di ba? So guys, continuation pa jud akong gunahon guys. Pud ko kahuman. Ay guys, nabunga ka guys. Nabunga ka. Pero dako na pud ko naagi guys. Mao na akong naagi. Ngadto pa dong dito mao akong naagi. So akong buhaton di ari guys, kay init naman ako ang pwesto. Kung pa yung guys nagubag guys gahapon nang guna ko diri. Ako ning gitiwas gahapon guys. Ang style guys is akong giingana ang budlong. Gibangan ako ning budlong gahapon bagi ana na ako gahapon nabuslot ng gloves. Gibangan ako sila guys. Diyan uli ko piniinom ko. Natumba bitaw na sila guys. Di pagkatumba, ang payong may tukod. Di pagtukod sa payong da. Wa na. Luin na kay akong payong. Diyan karon guys kay init naman diri Mo na pinang buhatan ibangan na sila parang human ihong gunahon. Manan hong gunahon guys Diba? In town Ginoo ko maluoy na lang ta. So kana din. O diba? Labong ka guys. So huling taod ning payong diri kay arong nakoy pandong o diba landong na diri. So nay kuan play nay kuan nga malandungan sa payong. So ako ni siyang banganon din guys, mao ni hong technique guys. Banganon ho kay arong na ako'y pandong diri para mahuman hong gunahon guys, kay muguna man ton kog tag 2 ka oras. Muguna ra kog tag 2 ka oras undang na pud ko kay init na. So balik pud ko ni kahapon 2 ra pud ka oras kapin. So wa chay kahumanan ni ton hong gunahon taon Ginoo ko. So ako sa ning banganon ning payong guys, magbangan ko naman koy guma diari. So banganon na ho nyang tiwas ako guna guys. So nara guys, nabangan na nato ang payong. Okay? O landong na ako ang area nga magunahan. O di ba? Wait lang ato sang ato ba. O di ba? Nagamit akong payong guys. So dinha nga place landong na siya. So mahuman ako din sa landong area. Ho na pud tong isibog tong payong dito sa unahan. Antod mahuman ni sila dinhi guys. O di ba? Tuara ang rose guys. Tuara ang rose nga survive. O di ba? Survive gyapon siya guys. Oy bisag ni daghang palibot ni sa mga toxic na kanang kuan. O di ba? Buhi gyapon siya guys. Survive gyapon siya, di ba? Bahala ng mga bashers diha. Basta survive lang gihapon ta. Lalaban lang ta gihapon. So pasensya na mga bashers kung walay lami ang mga ipang-upload ng mga video. Kaya naraman taon mi diri sa balay na mo in town. Naraman mi diri. Wa man pud mi ka-afford nga mo na ni hong agi guys. Mo na akong agi nga gigunahan o diba. So wala mi ka-afford guys nga mag-video mi og dindot kayo guys nga maadto mi og beach, maadto mi og pool, mag-picnic ni. Wala jud mi ingana guys. Kaya ngano guys, wa mi kwarta guys, di mi ka-afford nga na. So unsay naa namong kalipay nga ginagmay diri sa among balay amo na siyang i-upload guys. Para na-upload mi ma-upload nga video. Kaya ang criteria ni Boss Mita ug ni Boss YT kinahanglan jud siya og mag-upload og mga videos. Naa siya mga limit nga kinahanglan ma-upload ka og 3 ka publish nga video. Kinahanglan karong simana maka-upload ka og 8 ka mga video nga kanang long video nga na ba. So naay mga criteria guys. So mao na nga kami na aramis balay nga wa mi laing matik dire nga mga i-vlog na mo dire. So mga jamukmok ra sa among i-vlog sa among mga videos guys para ma-achieve na mo ang criteria ni Boss Mita ug ni Boss YT. So mao yang nahitabo guys. Naiuban niya. So tanan naman lang jud yang mga kalihukan sa balay gi-upload. Tanan naman lang jud nga kuan wala naman jud sekreto wala jud mga kuan. Bisag unsa naman lay upload tinuod jud na guys. Kay tungod kay naay criteria nga gi-apas para ma-achieve siya para makasweldo na pud in town kada buwan in town nga. Mapustlan ba kan bitong sige tag-post sa Facebook nato, post sa Facebook nato. Mapustlan nato si Ja, di ba? Bahalag na nato diri sa balay nya kaniadtong kugihan lang kita mo kore-kore nga ng Facebook, kugihan ta mo lo nga ng Facebook. So dapat natay kuan, natay income na, o di ba? Sayang pud kadto atong sige upload og video nya upload si tag Facebook di nato kaning kamutan nga makakwarta man dining mag-Facebook ta, makakwarta man dining mag-vlog ta, o di ba? So mao na siya nga, pasensya na lang jud kung ang mga upload ng mga video dili jud siya interesting. Pero muna na pud na namong paningkamot nga maka-upload ng video guys. Para ma-achieve lang ang criteria nga required ni Boss Mita og ni Lulu YT, o di ba? So mao to siya guys. Kung may mga lami ang mga video pasensya na. Kay tanaw lang gid pud guys, bisag wala ang video tanaw lang gid pud guys. Oy, mabitay lami ang video, lami man hapon ang buwak guys, o di ba? Malami ang video guys, pero lami man tanaw ang buwak guys, guys. O di ba? Mo ni siya si yesterday, today and tomorrow nga flowers, o di ba? Ang kani guys, karaan naman jud siya nga buwak guys. So may inyong tanaw nga ni. Wa na karaan din jud pero diri sa mga guys. Diri sa mga guys di siya karaan guys. Bago lang hapon sa among panan-aw, di ba? Dili ni kuan sa inyo, dili ni kuan. Ingon tinud karaan ni buwak pero buwak gyapon mo diri sa mga balay, o di ba? So mao ni siya guys. Bye, kinahuman akong gunahon dito. Tiwas ako guna guys. Bye, morning update gunahon.